Parihong wala na'y kinabuhi nga nadiskubrehan ang babaeng lalaki sulod sa usa ka boarding house sa Del Pilar Street, Jerome Extension, Barangay R. Castillo, Davao City kagahapon sa udto. Pulos dunay samad pinusilan sa ulo ang mga biktima. Sa imbestigasyon sa kapulisan, nasayran nga mag-uyab ang mga biktima nga giilang sila alias Jelay ug Ferdy nga pulos taga South Cotabato. Nasubay sa mga pulis nga parehong security guard sa usa ka BPO sa Davao City ang mga biktima. Kaning duha sir no is mag-uyab ni sila. As for information is na ang ilang relasyon sir no shaky on and off ilang relation sir. Selos ang nakitang motibo sa krimen. Ug gipatay una ning babae then ang lalaki ang isunod sir nga iyang po sila pud yang kaugalingon. Nadiskubrehan ang patayng lawas sa mga biktima diyang gisusi sa tag-iya sa boarding house kauban ang usasab sa mga renter ang kwarto nga girintahan sa babaeng biktima. Tungod sa nakitang duha ka mga lungag nga nilapo sa pikas kwarto nga girintahan sab sa usa sa mga renter. Nangayo pa og katahuran ang tag-iya sa boarding house sa kwarto sa babaeng biktima apan walay mitubag. Hinungdan nga ilang gilili ang room ug nakita ang lalaki nga nagkulob ug nagpatong sa babaeng biktima nga pulos wala nay kinabuhi ug dunay mga samad pinusilan sa ulo. Gani una nahitabo ang krimen. Nakita pa sa CCTV ang biktimang babae nga nisulod sa boarding house. Pipila ka minuto ang nilabay, nisunod ug sulod ang lalaki nga nagdala pa og helmet samtang nanigarilyo. Gawas sulod pa sa boarding house ang lalaki. Kini ang ulahing higayon na nakita ang duha ka mga biktima. Na-report dayon ang insidente ug na-recover sa mga pulis sa crime scene ang .9mm pistol nga mao'y gigamit sa krimen. Ang tanang po sila sir is ang lalaki ang nagkuha ana dito sa security agency, gikuha niya without approval sa mao nga sir sa security agency. So gikuha niya sir wala pagtugot sa wala na manahit sa security agency iya gigamit sir sa incident nga nahitabo. Gawas sa na-recover nga pistula, nakuha sab sa lugar ang duha ka cellphones nga gipanag-iyahan sa mga biktima, motor ug mga personal nga gamit. Gikonsidera sa Davao City Police nga murder-suicide ang nahitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.